Sa atong tubag sa Salmo, murag usahay makaingon ta nga nagduwa-duwa ra ning Ginoo, kay matod pa niya diri, "Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi." Di ba mura ra siya gaduwa-duwa, iya tang patyon nga iya na sad tang buhion? Ana bang Ginoo? Mao ba na'y saktong batasan sa Ginoo? Nga matod pa niya diri, "Ako mao ang nagadala sa kamatayon ug sa kinabuhi, ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ako sad ang nag-alima kanila." Iya tang samaran, iya sad tang ayohon. Mao ba na'y batasan sa Ginoo? Posible oy, mao. Kaluoy sad nato, no? Mga igsuon, mao nay gisulti sa Ginoo tungod kay siya manggoy gamhanan sa tanan. Way arang kaniya nga di niya mabuhat. Pero kanang pagpahamtang sa kamatayon, dili na iya. Sa yawa na, kay ang yawa may tagiyas kamatayon. Nya kung moingon gani ang Ginoo, "Ako ang magpahamtang sa kamatayon," ang pasabot ana, usa ba, usa sa mga pasabot, pero dili nimo ikompletong pag meaning, iya tang tugutan nga maangkon sa yawa. Dili siya mo pugong nato kung moadto gid ta sa yawa. Nya kung tua na ta sa yawa, siyempre patyon gid ta sa yawa kay siya may tagiyas kamatayon. Unya kung mobalik sad tas Ginoo, di sad ta niya balibaran. Iya na sa tang tagaag kinabuhi kay siya may tagiyas kinabuhi. So ingon ana nato pagsabot, dili kay ang Ginoo mo'y mopatay nato. Nya pareha nas inahan, kanang inahan og amahan naa man gyud mga anak nga mga buangon. Ingnon dayon ginikanan, "Ayaw pakig uyab ana day kay tan-aw nako manuyupay kay nagnaong." Maniid man ang mama ug papa. Nya kay ang anak in love bang kaayo, moingon dayon ang anak, "Buot mo nako. May buot naman ko." Ngana, no. Mahilak in taon ang papa ug ang mama. Maghilak sa tago kay gahi na kayong badlongon, siging angka sa motor siyang uyab ana, mubo kay short nya, nagspaghetti lang. Yang anak ang uyab daghan kay patik nya, sigahon kay mata. Ana. Napay ariyos ang ilong nana. Nya ang mama intawag ang papa, magsigig lingo-lingo. Eh, sus, Ginoo ko intawon ana. Nya sigihan nila sulti, magtuman gyud. Ano unsa man gidangatan anang anaka? Suka-suka gina. Inigluspad na ana. Na. Hilak-hilak na na. Unsa may sunod buhaton? Balik sa ginikanan ana. Nya unsa man say buhatos ginikanan? Dawat, gahilak, usahay magyaw-yaw pero gadawat na, gasigig yaw-yaw pero gasigig atiman sa apo, hala ilis anang diaper na, painom na sa daan mga gatas, nya tuwa na sang anak, galakaw-lakaw na sad, mubo na sa egg short ana. Sunod tuig, lain na sa i-deliver, lain na sa naong, kay lain na sa nakatira ana. Di ba? Kani sa tawhanon lang ni nga sitwasyon. Ang Ginoo di gina mo balibad nato kung mobalik ta niya. Nya iya gyapon ta tagaan kinabuhi. Tagaan ta niya kabag-uhan, tagaan ta niya kalipay. Unya kung mobiya na sad ta niya, lusno na sad ta. Nya balik na sad ta. Kumusta maron ang Pilipinas? Nibiya sa Ginoo o naas Ginoo? In general. Akong tan-aw murag nibiya na gid ta. Ug unsa may timailhan sa nibiya sa Ginoo as a nation like Israel? Matod pa niya diri sa atong unang pagbasa, Nagpadong na ninyo ang kaaway, nagpangidlap na ang mga espada, nagsinaw-sinaw ang mga bangkaw, naghaguros na ang mga tiil sa kabayo. Ang ana ba? Nya ningon din siya diri, alaot ang syudad, diin naghitak ang pinatyanay. Wa baroy pinatyanay sa Pilipinas? Kusog ang pinatyanay, hastang mga estudyante pamatyo na. Napuno sa mga bakak og inilog. Wa ba niroy mga pamakak og pangilog sa Pilipinas? Nahiya magis Compostela. Ngilog ang mga yuta, ha? Tanawa lang na dihang mga agianan nato, parkingan, ang agianan, giilog na na nimo. Di ba? Nya pamakak, ang tanawa gud sa atong impeachment karon og sa ato dihang mga hearing-hearing anang atong mga ano yung mga sana graft and corruption, hala, binakakay gyud to the max og walay hunong nga pagpangawat. Wa bay pangawat ros Pilipinas? Perting kawat oy. As a nation, kung naa ni siya pamakak, pinatyanay, inilugay, ilog anang gahom, syunan ka anang mudaog sa eleksyon, dili palingkuron sa Comelec, ang napildi mo'y palingkuron. Inilugay gyud, ilog. Nya ilog anang kwarta nga naa gisod na ron sa malita. Sa una envelope pa to, sunod na himong bag, karon malita na. Inilugay gyud, ilog anang posisyon sa pagka-presidente. Hala, buwap agani moabot ang eleksyon, kanang na ang kandidato sama anang VP Sara nga murag posible gyud nga mo'y mudaog inig ka 2028, atakiha gid na bisag wa kayo'y basihanan, iluga gid nang iyang kasikat, di ba? Inilugay nya, pamakak kana yung kinawatay, kawat to the max. Trillions ang gikawat, way nasakpan nga kawatan. Ang gipapriso kadto hinuong dili kayo klarong kawatan. Nian aros atong nasod ug unsa may mahitabo, gitawag tag alaot. Kinsa may atong kaaway? Una, ang foreign countries. Maulipon gid ta sa foreign countries. Ngano man, dako na kitag utang sa foreign countries, niabot nag 19 trillion pesos ang atong utang. Ambot og apil na ba ana? Apil na siguro ana ang domestic loan nato, pero ang dako ana tuag gyud sa foreign. Gibalibaran na gud ta sa ubang countries, di na sila magpahuwam, kana bitang tao nga palautan kayo nya wa gyud bayad-bayad. Og muduol ka na sa lain, moingon man ka, "Ayay, nya nasa ning palautang ay di ra ba ning bayad?" Ha, balibaran. Mo to ang South Korea usas ni balibad nato. Ang uban pang mga nasod, sige adto ato kunong presidente ngadto, mana balibaran na, di na kautang. Gichargean patag additional 12% tariff tax anang atong export padung sa Amerika. Musamot na gyud kawa na gyud ta dinhi mga negosyante kay og mo export sila padung sa Amerika silang produkto, pun-an naman anang 12% dinhi, samot na tag kawa na. Ngano man, nganong gipinalize man tas Amerika kaana, wa man na niya gi-charge sa uban? Tingali tungod sa kadakos utang, unsa ka. Mao na ni ang atong kontra. Ah, tanawa ang ICC. Ang ICC nga korte mas powerful kaysa atong Supreme Court. Kay ang ilang warrant of arrest didto i-apply dayon sa Pilipinas karon nga bisag wa moagi sa atong local courts or sa atong Supreme Court. Ditsuon na lagdakop ang atong mga Filipino citizens pareha ni former President Rodrigo Duterte o karon si nagtago-tago si Senador Bato de la Rosa, kay ang warrant of arrest sa ICC i-implement sa atong gobyerno bisan pagwa pagani gi-evaluate sa atong local courts, sa ato pa supreme na in terms of justice system. Ang justice system nga gikan sa korte sa ICC nga wa gilabot sa atong nasod kay di na ta membro didto, mas superior na karon sa atong justice system sa atong nasod. Mura tag niluhod sa justice nila didto sa ICC ang atong nasod. Uwaw kayaw niyang mga lawyers, labi na ginang naa sa Supreme Court. Tamparos ni nila nga dili i-honor ang ilang authority. Diretso lang dayon tag wa kita kahibaw giunsa na pag-evaluate nganong nilusot na didto ang warrant of arrest sa ICC, pero ato dayong i-implement. Na-conquered na ta sa atong enemies. Ang atong sovereignty, kana bitang mingon, "We the sovereign Filipino people." Wa, di na ta sovereign Filipino people as a nation. Karon ba? Wa na ta ana. Kanang atong giingon nga kanang kanta natong sana Bayang Magiliw. Usahay gani hilasan ako usahay mo ana sa kong dughan kay mura magwa na ni i-honor ang atong flag. Ako mas ni kuan pa ko ni daig ko sa atong mga athletes karon na atay tennis player na porting sikata na himong darling of the world. Kinsa man? Si Alex Eala. Batanon kay nga babae, pero didto na nag-training, wa mag-training dinhi sa ato kay diri pa sa naga-training, klaro kayo, hapla dayon na. Didto man ga-training sa gawas, didto man siya na mold sa iyang pagka tennis player. Dito pa gyud connected pa gyud sa kuan man ito sa tennis school man ito ni Rafael Nadal nga usa sad ka mga great players niya. Nakapartner pud siya mga maayong mga trainers amo nga, pero Filipina siya. Proud kay siya nga Filipina, proud kayo niya sa iyang pagka-proud nga Filipina. Pirmi ginyang mensyonon ang pagka-Filipina niya. Mao na nga karon nasikat in town ang Philippines tungod niya. Og sa niaging Wimbledon, kutob ra siya sa round of 16, napildi na siya, wa siya kaabot ganis quarter finals, pero siya mo'y gibutaran sa crowd favorite. Nakadawat siya 89% nga votes. Siya mo'y top sa tanan nga niduwa didto sa Wimbledon. So, tungod na sa iyang pagka proud nga Filipina. Gi-offer niya iyang self sa atong nasod sa iyang pagka-athlete. Ug napay daghan nganing sikat sa ilang pagka-athlete. Apan as a nation, proud pa ba ta nga kita Filipinos o nabuntog na ta, muduko na ta sa atong foreign competitors? Oy, ang mga Pilipina karon og Filipinos pirmi nagyong ga-discriminate sa atong nasod. Ako bitaw balikon ko niyo. Balikon ko ni pagpangutana. Ikaw karon nga engineer dinhi sa Pilipinas, niya ka nagtrabaho isip engineer. Kung offeran ka og the same work as engineer didto sa Amerika, tagaan kag working visa, mobalhin dili? Nato na, balhin lagi. Ikaw karon maestra ka, maestro ka dinhi sa Pilipinas, naa sa public school, dagko-dagko man ginagsweldo. Offeran ka sa UK, nahimuon ka ditong teacher, mobalhin dili? Ato ana, balhin lagi. Ikaw ron dinhi, banker ka, CPA ka, naa ka nagtrabaho ron dinhi sa auditing firm or naa ka sa mga bangko or unsa dihang mga kompanya, accountant ka. Unya offeran ka sa Canada og accounting work didto, mobalhin dili? Ito ana, gaya lang mga naong, balhin. Pari ka dinhi sa Pilipinas. Unya niya ka na-assign sa Compostela. Nya offeran ka didto sa Australia og pagkapari, mobalhin dili? Dili. I love Compostela, Cebu. Storyahe. Oh, kay dinhi daghan kay mamalit og raffle tickets na tanawa. Hantod gahapon 666. Uy, naunsa man ning atong numero sa ang atong halin ba sa raffle ticket ba kani man pinaka controversial nga number 666. Huy, pagbantay, ngano man ning 666 man eh? Sige ra man atake nato sa atong simbahan kaning 666. Natanawa 666 pa atong halin, padaghanan ni ninyo eh. Himuan ning 66,600. Nya ang ato intawong slot 404 pa atong halin. Sagdi lang, basta niya lang ko sa Compostela, ako gining antuson. Di ba? Mao na nga ningon si Kristo, "Musunod gay mo nako, kalimti gyud ang inyong kaugalingon." Unsa may makapahimulag nato sa Ginoo kung mahimo natang self-centered, self-righteous? Mao na ro'y gidangatan sa atong mga naas executive ug sa legislative. Kasagaran nila, labi na ginang ni-initiate anang impeachment sa atong vice presidente, kadaghanan nila mga self-righteous, self-centered. Mao na'y makapahimulag nato sa Ginoo, mao na'y makapapunta nato sa yawa. Ug mao na'y makapatay nato as persons and as nation. Basta mahimo na tang self-centered, mao na kamong namalit og mga slots, siging pamalit aning atong raffle tickets, congratulations, dili mo self-centered, church-centered mo. Ah, pakpakan na to. Yes. Pwede na mo mga matay. Ug mao na untay atong himuong model. Sama aning atong mga athletes. Sama na ni Alex Eala karon nga nisikat og maayo, 19 years old pa lang na siya, padung pa lang tingin na mo 20. Nya nahimo ng first Filipino champion sa WTA. Wa pa'y nakaabot nato diha, siya pa gyud nakaabot nga na champion sa WTA niya. Doon na panay puruhan kay midayeg niya sila si Venus Williams, kato mga sikat nga player ba, hasta si Serena Williams nga purting daghanag Grand Slam, the top Grand Slammers sa WTA, unsa na nga sa tennis. Ningon siya, Eala is different. Dili tungod kay tungod lang sa iya karong kasikat kay mura siyang na darling sa mga audience whole world, kung dili iya jud kunong gitan-aw ang dinuwaan ni Eala og nag-study siya sa iyang discipline og sa iyang technique. Nakaingon siya, she is different, so doon na siya future. Kay kana si Serena, banggiitan man ang player, makakita na siya og unsay sila kanang mga may nga player, makakita na sila og unsay future aning maong player. Siya sanay nagsulti sa una nga kana si Jannik Sinner, kana rong rank number 1 sa men's division sa tennis, iya sa nang giingnan sa una pagsugod og sikat ana, "I chose Sinner, he is different." Ana, oh, karon nisikat sad. Ngano man? Tungod kay kini siya nga atong player si Alex Eala, sa akong nadunggan sa iyang mga interviews, focus kay siya sa iyang pagka-tennis player. Iyang kalimtan ang iyang personal nga mga comforts. Himuon niya ang pinakalisod nga training. Sa una sad si Manny Pacquiao, the only boxer in the world nga naka-attain anang na champion sa eight divisions, different divisions. Nahimo siyang champion. Wa pay boxer sa tibuok kalibutan nga nakahimo ana, siya ra hangtod karon. Mao gyapon ang iyang focus sa iyang training. Kalimtan niya ang ubang mga personal niya nga gusto. Ipangutana gani kay gwapa man ni si Alex Eala, ipangutana siya na pa ganito mabutang dito mga komedya nga, "I want you to marry my son." Yan ingon, "Alex Eala, will you marry me?" Mga inana ba? Gipangutana siya about her love life, mukatawa lang siya. Sayo pa kay na hisgutan, focus pa kay ko ron sa akong career. So, meaning, kung natay focus on doing what is required from us, unsay gikinahanglan din hinato, mulampos gyud ta. Mao na ingos Kristo, "Kalimti imong kaugalingon. Nya sunod nako, focus nako. Nya pinaagi niya ng imong pag-focus, pasana ang imong cross, mo sakripisyo gyud ta." Unsa maro inyong sakripisyuhan or atong sakripisyuhan? Una, palit og raffle ticket. Pagsakripisyo, ayaw na pagsigig snacks, ayaw na pagsigig kaon, kaduha na lang kamukaon sa usa ka adlaw. Sakripisyo, nya kanang imong masave diha, ipalit og raffle ticket. Naa pa slot, oh, na palit sad ka. Unsa man sa imong isakripisyo? Tingali kanang imong mga pa-colors buhok, kanang naampang ana diha sa imong naong. Ayan lang, sabuni na lang na. Okay na kay na. Ayan na lang na diha pintal-pintali niya. Kanang imong budget para pintal-pintal, ipalit na lang na siya og slot. Nya ayaw na pagsigig gamit anang daghang mga gadgets, ipamaligya na lang na. Naa kay duha ka buok cellphone, ibaligyang usa. Naa kay duha ka buok motor, ibaligyang usa. Naa kay duha ka buok sakyanan, ibaligya na lang ng usa. Nya ang halin, ipalit diri raffle ticket. Biyae ba? Ingon ana isip mga parokyano. Unsa man mohimo mo ana, dili? Nawa na mo tingog. Kay matod pa ni Kristo, ang maniguro sa iyang kinabuhi, kawad-an niini. Ang maniguro. Karon gi-celebrate nato ang Sacred Heart of Jesus, kanang First Friday devotion nato. Karong gabi maghimo na sa tas atong Alliance of Two Hearts Vigil. Unsa may pasabot ana? Heart of Jesus and Mary. Ang ilang kasing-kasing wa mahigugma sa ilang kaugalingon. Ang gihigugma sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria mao ang Dios ug ang katawhan. Meaning, ang Dios ug ang katawhan maoy sud sa ilang kasing-kasing. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, kinsay imong gihigugma?